Problemado gini akong amigo ron ba kay nagsitigtuyok sa kayo man si malipong. Gini ako ba? Tubol. Paita din yung tubulon ta eh. Naam di tao diha murag hapit kong kit ida. Hey! Matay. Si Joe maginaon ka na problemado gina kay nagtuyok-tuyok man. Ako problema ronda. Kung saan kapag ka sa sabaw? Ikaw ka ba? Tinanga man ka. Kamuray na namag, pati piangas kong hawak ko. Unya ako unsa naman kuane nga na higda na magyug kuane. Dinanghag manoon ba? Samang-tali Klaro ni mata ah. sakit ya kung kuan. Mao ni nanatmag nako. Ikaw, manamparos ka nga. Ikaw may nindamag. Hello. Ay, kamuran duhan na nako. Kapay problemado tanya. Pangos pa gyud, samot lagi ni ka problema. Naaman ko gilantaw untagod. Ni Joe, to si Joe. Ako untang tabangan unya kay danghag man ka di. Samaganay lang noon ta. Ako, naglantaw ko ato. Anya, kamunduhan, nagdinanghag mo. Dako nakikog pangos. Saman mo. Aw, para angay tabay, ato siyang atuon kitang tulo. Mangangin kasi mong problema. Napaganay ko tabanganan si Joe oh. Kung na may problema, mas dako guro tog problema, Aw, sige taglalis ani may pag-atuon lang ni nato. Ikay una. Ikay una. Kamoy una kay Ikay una. Hala ni gira. Hindi mo tabang. Ayo. ikaw na. Ikay unyi. Dali. Samtahan na murag dako kanang problema. Ni? Ana agi problema ng tawana di ay. Ako gini problema ning tawhana okay. Duha man ka kamot igot sa bulsa ako usara man. Problemado gida. Tayo agi siya ka kuan bay ang nangat. Sama ni Gini ako ba? Hoy! Naunsa mo diha? Ari ra lantaw nimo naguro ka problema. Problema guro ni siyang kwarta kasi sige magpemulsa niya. May problema ni siya usahan niya paggasto. Ay, mo sinamok no kay dako problema ba sa kinabuhi. Kasi dunga mo sa problema niya. Sa mga problema nimo bay? May problema kasi mo problema? Unsay problema? Problema. Hey Joe, are you a straight person? Ha? Boss, unsa man day problema niyo, boss? Tabangan ti ka bisag wa koy kwarta. Unsa pa may tabang ako nga wala po kay kwarta. Dili man sa tanang problema, boss, kwarta. Ug nintugan pa ka sa imong problema murag natabangan na kanamo. Simple ra kayo no. So mukhang mayaman tong taong to pero problemado. Baka may kagatulong ako sa iyo, Joe. Joe. Mukha lang tong mayaman pero ang busa ko walang laman kahit piso. Unsa man gid ay problema nimo, boss? Surag giugbok ang kadiha mo kay liplihok noon. Mao na akong problema pre nga. Dako mo problema, ako na akong problema gyapon na siya. Aw, ang solusyon sa problema hinuon kanang problema, ang solusyon na problem. Mo lagi pod na atong problema ron, boss. Aw kana imong problema murag dili gyud makasolbad ng problema ha kay naa to may problema. Kanang problemahan nimo, Joe.
May ato na ipadala sa kuan kanang nasa radyo ba kanang sincerely Ate Erlin kada alas 2 sa hapon ug alas 8:30 sa buntag. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Roots Herbal Capsule. Dahil nabanggit mo ang aking pangalan, meron ka ng 25,000 sa Kupico Blanca. Handog ng EBCCBN. Yes! Sulbad yun ang problema ni boss! Nice! Kwarta yun! Tagyot diara. Magsaya tayo dahil sa programang ito, nanalo ka ng 25 centavos! Tungod rin ini sa Roots Herbal Capsule, huwag tang ganyan pamaol. Uy, mauna inyong kalipayan nga 25 centavo. Unsay makaon na ninyo? Uy, maura din na, ang binakong 1,000. Tablo pa kong likid-likid, naigo pa kong kuans bato. Uy, mauna inyong makamataba na ako nga 25 centavos. Unsay man magpalit bubot? May pagpuli ko, dugas kong problema da. Samtani, di ta muli. Ulita kay nakadaog na kong 25. 25 centavo. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan sa tuntok nga di makasamo. Anli atong topic baby di ka maglato.